Kanya to sa panglunanon. Channel kinsa maning sayo nga nangyari nako eh. Nards, si Nards, gwapong tao. Video ni kay Juan. Sa gwapo videohan dyan na. Pero di maot way video. Lagi. Sama yato. Ay, baligya. Hey, baligya. Yang wangula ba ko? Ako kibawag sa hangingan nimo. Choro niya. Ha? Ako rin manguha ron na. Daghan jud makuha. Sama Preso ka. di magpreso eh. At tuto ka sa DTR pa inyo. Ihatag na ko. Ito? Ah, wala ko na yun. Gere-gere kisa likod. Ay, sira-siram na na. Eh, apel mo na pa. Asa imong kuan na? Adto na. Eh, wait na pa. Vlogger, vlogger. Di oy, wala ni. Birahan mo na. Wa na mixerin are. Dia tag Jis ang kilo ni Leonardo ay haya. Asa to? Di hatag. Vlogger. Sa. Okay. Jersey, anak ni Apo. Lima pa. Okay. Nagke mo ginansianing segay. Sama timbangan niyo. Maksud din na. Kuha ko timbangan. Pero no. Ha? Gamitin mo lang. Kuha si Ero bitaw mga anak bitaw yon. Anak ibutan. Ibeligza ko na. Galing kayo mga anak ni Ero kay wala ing pagkanyat doon tayo. Kuha na. Agay. Wala ka balik Cebu? Ha? Sila edad mo yun? Ha? Sinta ko ng July. Ha? Sinta ko ng July. Oh, sisinta liga? At ikaw pa magkababudyag. Nardo, apa siya sinta Nardo? Nardo ba apa siya sinta na? Apa siya sinta? Puti 5. Ata ba deh? Maluja pagkag pegang ana. Ha? Maluja pagkag pegang. Unsa man? Maluja pagkag pegang og mo. Kuan? Ganahan. Way balibaray yon. Way balibaray. Away balibaray. Itong sunay mo. Sinta? Ito si tahapon. Puyawa. What kaya na mo? Wala mo magbugno mo dia. Ha? Magdaan ta ka kutsilyo. Mo na sana bilid. Okay, humaga yun. Disi nang magguba kaysa magama. Ah, yun na. Disi nang magguba. Panington di kagbugul. Nandiyan na kayo gamitin na yun. Kanara. Sunod na po na. Kanang uban. Okay, sin dito nga tarong yun. Alam mo, marami tayo nangita. Kana bang bagga bitaw? Ano kayo daghang si sa imong bahay? Iguba na. Ha? Iguba. Kanala. Sino mo na, apel ata naman na kayo. Asa? Bawo yapin na dilya. Ini ba? Yapin naman na. Kabot renta ni. Kali na may puli din.
Pila? 30 naman na. Kung itulo. Isa. Ang tangkad ba? Gamaya laghalin. 3 times 4. 120 ra. Hmm, 30 na mo na. Kato. Ajo na. Yaw mo na. Pulis jadi inti kong pagkapin pila. 30? 30 ni? Sina. Tada sih. Wala di magkapin na. Ay, ikuot mo lagi. Sama na. Wala isin siyo. Mo na dai. 50 lagi kay uli na si Siyo. Ha? Kung gani ni 100 ra gay ni. Nao nga ni. Kapinan na na mo ha. Negosyanti ha. Kaya sa mo kwarta yun na nagahan magkag Sus. O, Matag magkay- semana. mukay gibuhi. Padala og libo. isawan. Ato estudyante college. Na di kay santi kali. Naoy. Simil si Azidin din. Say kuha. Maestra. Mista pun. Bawi ka kay na nga mista di. Ya hay na ka. Sa ako po maestra gab. Kalag na wa baligya. Ya. Wa prinda. Juha ka pwede na ka muli dito ni kakaya si Brand si Nardo mo na pa nang mabizaan. 110 siya lagi nila na. Kuwang din na. Bila 20 be. Sekulah ikaw di ka panjo ja kuwang be be. 100 ra mo ri. Ajo na di na edad jo na matang pa. Be. Ambil nang 50 dari 30 tulagan. Be. Ay kan ngay kog Diyos mo nagto. Ana na kay siya. Di panjo ja kuwang jang bayad bali ni bajiya. Kulang man na mo. Kulang pa rin mo sen. Kasabot man ta nga hanjoon. Gamay mo to putaw kay lahi. To may putaw. Ja lahi man presyo ng putaw. Yari tong Yata nga Jess sa kato 50 tagay 30. On fair play bang ada rekaret tabon. ajo naman na maligja bitaw. 30 kilos. Na maligja bitaw mi kay way kwarta ja imo mi dimi panjoon nimo ikaw may daghan way gibuhi. Say wala gibuhi. Yawa ra po boy gibuhi. Si buhi nga na magad may pangita jon duha di way gibuhi. Inutang ka din. To sumangil mo. Si John no. Sumangil kag utang-utang kay ron ing way kwarta uli tulisan. Sa itulison bilat. Kay na kaduhar man mo og tulisan peligro mao na baylo-baylo. Matag semana libo kapin. Karong ko ana 1,800. Sa mo yung kwarta. Primero Kamo may mga eun dagke 15,000. dagke di mo kaon. Di sa akong estudyante college. Ato din na naman kakay maestra. Semester. Public makana. 15,000. Ha? Private day? 15,000. Dayon ipunag 7,000. Media. Dayon Ayo kay mo siguro sinardo ato hatag mo kwarta nga di. mao ganin nangutang ko sa kajin kay ron di siya manghilabot na ko ano. Ako ang pangita kay ako di po ko Di manghilabot siya. tenga mo ani. Tenga mo gilan siya. Mag-iyahay rami. Ya hay siga priha ga kujog mo. Mutabang ra siya nako. Imo din eh. Ijaha sa may jaha. Wa pa atay daghan ni stock man. Aw lahi pa na siya day. Botelya plastic na yan. Kay abi nimo dagko kayo primero 15,000 dayon 7,000 media. Dayon 4,000 media. Dayon 800. Graduating na na. Ipoy second semester pa na. Sa semester. 4,000 media ang second 30 ka pa? Pandia? Mo gabuhag mo? Mo ibagam nimo. Ada rasi madam. Ano? Awala sa mga kilo. Na. Hey madam. Ato ko kabanjing wa man may bilin. Maju maguna ang bayad mo na. Di man gud makaagi pidikat diri. Ako niya anak mo man na dia. Na, bayaran ka. Wa ko'y sinsilo. Daghan na kwarta mi rin. Lima na pautangan nagsagpila. Na,
Napa di ayo, tiaw mo na. Makatag na mo agyanan. Tiaw mo na, ginansya pagkato di ay. At tinagana ipakuha na ko interior niya Wibis Buldos. Budos. Mga pansyon. Asa man? Interior. Teryo sa? Pagbakan. Di ba? Giguba naman ang mga kan kanang lungon. Ang saan mo na? Patagod? Giilisa na po ko ang kanang balhinanan bitas bukog. Kamu mo Gismel. pila? Oh. 10,000? Oh, Kamaya, ginansya kag 50,000 anang minteryo. Lagi? Nya dayon gipangayoan ko og 2,500 kung bata. Aso ka mo lisensya ni? Finansya. O pangadyo eh. La kuya mangluon mo sa kaya mga negosyo mga Mawag bitaw. wa mo tuwa mo man ha, wa mo palagi notice. Pamana yung ako nga suri-suri pa niya. Ako niya ganun, ilang negosyo, luya, ganun, kanan na. Suri-suri pa guni mo. Ay ubang kayo mga kuam na ilahagod makahiring sila. Balay pa gani. Payag po kay pawaon mi diyan ni. Asa ni Kusing. asa mo balhin? To itong yutas kong pamangko na palit ubos ka apay. Ang pamangkin na. Nari ka pamangkin? Oo, to sibo. Tapos may granilya niya. Ang nakapalit ana, pamangko na ko niya. Kamo ko kay balong pamangko na ko nakapalit. Pag ato na ko may granilya, mao to nga. Mo kailan kanhi magpamangkin ni mula juwa man. Naminyo man na rin kay ugis. Ya na mong nabot mo sa diha. Kato si Jong may nakaingon nga nay baligi ag yuta diha. Ah pamangkin ni mo la Oo niya mao tong nagkontra sila si Jong kay nang naningil si yung sino makadawat sino sa kabugdago. Napay senior. Napay sa mga bata. Ah, nada. Oo. Kita ito. Ganda. Wag gani ko nga sa 103 na ko kanta ko si Jom. Apa kadawat? Wag ka mapilo kung saan anong putang pinsyon. Pero nakapas na ka. Oh, nakasud ako. Nakasud Wala pa man. Ha? Sa bitaw ng Wa pa man kay sa sindag ha. karong July. Ay, usod na ka og mo. Unsa may kuan ngitaan tag birth certificate yapon na. Fill up lang ka. Wala de. Wa. Fill up lang ka. Asam ka naguna og fill up. Ato ni kuan. Lalang. Mga juwa may tag certificate, ikaw dito sa gikuha sa Correlia. Saan kayo? Ay, birth certificate ito. Amlay. Ay, magastismal. Ismaura na. Amo Ban. na. Ah. Palit na kong sidaan sa ako ang salamat damha. Nga kitagahatdan ko ni mog 120. Dili niya kuan langgaan. 30 kilos halin, 30 kilos 120. Okay ra. Isda ng 1/4 kilo. Medyo good. Media di ay. Gamaya ra halin. Kadaghan sa